Oy, isay top 10 nga YouTuber sa Pilipinas. Kini siya individual o grupo o kumpanya, no? Kini siya nagbase sa pinakadaghan og subscribers. Top 10, Zinab Haraki. Nasa gitawag nga 13 million subscribers. Iyang video tanan is 222 ka buok. Og niabot siya og 763 million views. Top 9, Wish 107.5. Yung total subscribers 13.4 million. Og nasa 1,564 na nga video. Og ni total kini og 5 billion views. Top 8, ABS-CBN News. Nasa 14.2 million subscribers. Ug ang total video niya is 176,078. Ug katotalan nga video na total nga views na 10 billion. Top 7, Niana Guerrero na 14.9 subscribers. Ug 393 nga uploaded ng mga videos and 1 billion views. Top 6, Rans Kyle. Total of 15 million subscribers. Kasi 482 ka mga video nga na-upload ug 2 billion views. Top 5, Ivana Alawi na 15.8 million subscribers. Og 149 ka mga video tanan iyang na-upload ug total na 1 billion views. Top 4, GMA Public Affairs. Total nga subscribers na 19.6 million. Na total nga video nga na-upload 37,772 og naay 12 billion views. Top 3, Rafi Tulfo in Action. Na 24.4 million subscribers og naay 8,871 na mga na-upload na mga video and 13 billion views. Top 2, GMA Network. Total subscribers of 27.8 million. Yang na-upload ng mga video is 114,796 og na total nga 26 billion views. And top 1 sa Pilipinas pinakadaghang subscribers sa YouTube, ABS-CBN Entertainment. Na 180,860 na mga video ilang na-upload og na 48 billion na mga views. Og ganong top 1 sila tungod kay na sila 40.9 million subscribers. So mao to ang top 10 na YouTube channel sa Pilipinas. Pero kita na pud ta YouTube channel, no? Pwede ra pud mo subscribe sa to ang YouTube channel. Makita niyo sa screen, Oy Bisaya channel. Unta mo subscribe pud mo sa tong channel para mag-abot pud ta didto mga Oy Nation. Iba mo atong channel ang Oy Bisaya channel. Isa sa mga YouTube channel sa Pilipinas na naay pinakagamay og subscriber. So ato nang padaghanon. Sige, marato kay manidto nako. Bye. Follow for more.